Lisa Bisaya. Mga ka-viewers, abtan kita may ulan ug pags diris kapatagan sa pinaabot sa amuang trusty sa baher. Ingon ani gid ning kapatagan mga ka-viewers. Perting pags mga ka-viewers oh. Di na makita ang mga view. Di makayanan. Di makayanan daw. Pero nindot yapon siya kay talagsang nakita ni syudad aning mga pags. Wala ko siya ni sunod. Sige lang. Ay. Ha? Mo ni areas kapatagan mga ka-viewers, kapatagan Davao dito so Sunod. Sunod ka. Maganda kita na ko. paingon mi sa area. Ang gusto gyud mo tan-aw si Traste. Kita gani ni Busing ang nara siya katubang dali. Kitang likod. Abot sa unahan dia ang area. Kita pa raw kanina. Ang kamatisan agi na to. Ito na yung motor na yung kwentro na to. Ano ni? Wala ni kanini kuan dia aksyon patag dia. Lagi na yung undang ng ulan. Wala ulan nga po na. Lisa. Dire. Nakita ko ikaw. Oops, diara. Nagkatawa. Morning area na rin mga ka-viewers. So, dire lang may kay aron matutuloy. Magulan ba? Okay. Pwede na backing doon? Bakit nga siya tadaan Yan doon? na, yan na. Yun lang, ato siya kung ano. Ano ito nag-check kamay? Okay lang. Eh, para makagawas ko view ano. Naugday ka? Pwede na. Now ko mga ka-viewers kaya para makita yung klaro gining area rin sa kapatagan. No? Ulan. Okay. Ano yung ka-viewers? Nagpagsagingan yung mga ka-viewers. Kini diha na bitaw ka-viewers. Wapo yung takay na mga makita ng mga tanom da tanan ka-viewers. Karipulyo, tanan-tanan nga mga tanom sa kwan. O di ay bulakan dire ka-viewers. So, buot sa iwangan yung bulakan eh. Binawag kamatis di kay. So, dire. Mo ni mga ka-viewers. Inani ang area dire pag mag-ulan-ulan. Hello ka-viewers. Di ako dire sa barangay Kapatagan, Davao del Sur. Okay. Nindot mga ka-viewers, pero medyo ulan-ulan pa yun. So, dire lang ko ito mga ka-viewers. Daghan kay salamat o ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Big Arms Channel TV. God bless us all.